Na-shock pa manggod ko. Asa man ka to dirira? Dito sir, pag ano din ako, paggawas din ako, pagtikang nako, pag anan ako sa gate, mo siya akong nakitaan. Nga nag-ana-ana na gid siya, nagbuhat siya og milagro. Nya ni balik ag sulod. Na-stuck pa ko sir. Mga pila ka ano, like nakaana jud ko, shock jud kay ko niya. Pag gitawag na ko sa Imo pag yung puro-puro ko gitutukan sir. yun. Sir, nakita siya ko tanan. Ni hunong pa man ka. O Nasya ko, bigibira ka sir. to. Ana siya Wala ka. ko kabalo sa kong buhaton. Mm. Nagkurog-kurog ko, pagabot dito sa kuha, nagkikatawan mo siya ko nila. Ano ikatawan mo Dili kunin sir, niyo? kaya ang tarong mood ng laki sa bigyan, maging anak. Grabe sir, nakita Ulo, na be. tanan. Atong March 7 gid sir sa gabi kanang akong klase sa eskwelahan kay kanang namo ko pang gabi pag uli na ako nagilis ko uniform ana gawas ko kay maghata ko sa wifi igod siya ko pagtikang dira sa gate nagisakyanan tapos gi-open pa jud niya yung window niya naglulo jud siya sir gipakita March. jud ko niya March 7 Mga unsang oras na. mga around 7 kapin. Sayo-sayo pa no? Oo, sayo sa bastos kay siya, sir. Like, mutanaw siya sa kuan. Niya, muling na pod. Murag ginahagit mo po niya. Murag pasudlon. Siguro ko niya sa iyang kuan. Kung sa by trip niya. So, wala ko naka-action. Wala ko naka-video. Kaya na-shock ko. Wala siya ko nakalihok. Nagkurog-kurog ko. Tapos, gitawag na ko sila ate. Yung mutoy na itabo. Mura ko na-trauma sa iyang gibuka. Siyara sa sakyanan Oo, sa siyara, tanan mo. sir. So ang sakyanan gi-park gyud niya diri sa gate. Kanang duol jud kaysa kanang Or pultahan. gyud sa gate. Kanang naagibira gid oo. Nya giabrihan niya. Gabrihan niya ang window sa iyang sakyanan. Pwede nimo ma-describe Itumon siya, sir. itumon. Itumon. Nakita dyan ako tanan niyang ano. Muro, nahadlok kayo. Unsa man siya nag-face mask siya? Wala. Kita gyud na Nakita, mulingi-lingi siya. Mutanas ako, mulingi na po. Well, ano sa yung kuon. Unsa yung gisuot? Kuon man to, sir, blue. Blue nga Blue nga ka murag navy blue, good. t-shirt, Oh, t-shirt. Naka-t-shirt Naka- siya. Naka-open iyang ano. naka-short Napa siya, or nakapantalon siya. naka-pantalon. Na-open diri. Ang iyang buhok. Kuan, dili man to taas ka na murag. Pang lalaki dyan siya na-cut. Nang clean cut, good. Ang edad kung sa imo ang 30 palaban. plus. Ano. Kapin. So unsay gihimo nimo adto? Wa ko ka una sir kay wa jud ko kalihok. Like na-stuck ko sa iyang gihimo tapos pagkahuman kay gitawag na ko sila ate nisulod ko nagdagan-dagan ko nakurog-kurog ko sa iyang gihimo. So pagdagan nimo, Nilakaw na siya dayon. okay. Mao to imong experience nimo Yes, sa iya ha. Sa imuha pod, ma'am. Sa ako, pagkahuman atong pagkahitabo sa iyaha, coincidence man to nga time nga nagsunod rin may abot sir ba. Kay bali, mga minutes lang Minutes pagitan, ra jud. gikan ko sa akong training sa work. Nya, minutes ang nilabay, niabot siya. Mo to nakakita siya atong nga time nga naglulo. Tundagan siya diri pagkahitabua. Nya, gipakalma lang nako sila kay as ate sa ila, as ate sa mga dira, murag di ko na ako kaya ba nga, ma-stress mi, matrauma mi tanan sa nahitabo. So, pagkaugma, wala mi nag-expect nga mabalik siya. March 8 ni balik siya sir. Katong nga time na late ko abot mga 7 PM na. Kay gikan ko na grocery niya. Siya po ang out niya sa iyang klase 7 PM. So coincidence gyapon nga nagdungan Sabay mig abot gyapon mi. diha sa gate. Medyo. Katong nga time sir iyahang car naka-park gilid sa gate. Diyan sa Gilid gawas. sa gate. Okay. Na siya sa gawas. Okay, Kita kita, na po ka ko ma'am yung no. physical Same ako. car or lahi na pod? Same Same car car. sa first. Unsa nga car i-describe daw? Auto nga white. puti. White. Wa gyud ninyo na kuha ang plate Na videohan niya Pero wala sir, na pero klaro ang blurred. Blurred Kaya na siya. nakurog-kurog mga sir. Mga yun niya Oh, kuha. natin rin Sige, yun. then And then, nasa sa gawa sa car, nasa kauban bata nga lalaki. Nagbarog siya. Nya ang sikad nga akong gisakyan sir, dool kayo gyud. Dool kay naragod siya sa daplin sa karsada niya, ang sikad ni agi narapod siyang tungod. Nagkaito ay gid mi duha. Kita din ako yang naong iyang appearance tanan. Sako siya barog sir, presentable. Nya kato nga pagkahitabo, nanulod rami. Ang lako mi sa sa puntahan na mo. Ba na kayo. Karon every time nga moabot ang papa niya akong kauban na may papa nay car da sa papa dili na siya mo ana sir murag naniid gid na siya kung nabay lalaki Okay. diri so moto pagka Saturday manguli mo ni sila manglakaw nya ako may layo diri di mo taga diri so ako mabilin diri kana nga time alas 3 sa hapon plano nako maligo na kay palit na ko panihapon ako kay sa nahitabo basta mohadlok biya sa gawas gabi moto nga 3:17 PM gawas ko diri sa pultahan nakapangtulog gyapon ko kan nagdalag sa Bonera nagdalag to Alya
Karon sir kay na may sakyanan da nakapidpid. Lahi Same na po. scenario sa nahitabo siya pero wala ko kita nga nagluulo siya. Pero lahi Naka-open nga ang- sakyanan. Yes, sir. Mo tong dili ko 100% nga siya jud to. Pero sa ako ang kakulba, duda jud ako nga siya. Kay naka-open ang side window niya, pati ang door naka-open jud siya, sir. So, akong gibuhat wala ko nagpanik. Kay kung nagpanik ko aton, halata na ako sa iya nga ako ra isa, wa ta kabalon sa iyang buhaton. Correct. So akong gibuhat sir, nibalik kog sulod, tanaw lang ko dito sa palibot. Pas if nga wala na tabugod ang lock ko sa door. Kulba na kayo, nangunta ko, pamilya na ako. Ngay kog tabang ba? Kay ako ra isa sir niya, mo din to. Mga 3 minutes or 4. Kaluyan niabot ang tagiya ni bisita ba? Wala ko na-expect sir nga siya ang tag-iya. Mo to nakaluwas ako nga pangitabo. Madungog naman ako sir kung naimo park, naimo abot ng sakinan diya. So, nadungog man ako sir no. Mo to nigawas ko naghihini ko video. Na siya da, di ba gikan man siya da sa front yun sa gate. Ni atras siya sir kay siguro ang iya ato ug mogawas og otro, maka-feel ko nga wala na siya. So, ta kabalo sir, mo diretso kog CR maligo. Correct. Sudlon ko niya, di ba? Open ang gate. Niabot ng tagyan ni naog. Niya na ko nga, ti, andito yun mo, ti. Din siya nga, ay, diri ako gang, kanang ikaw tong bag-o. Pag ingon niya, sir nga, ikaw tong bag-o. Dito din kung murag nabuhayan. Kanang, nalipay ko, sir, ba kayo, murag, maluwas ko. Di, niya na din ko nga, yes, ti, na ako'y concern sa imo. Ang iyang car, sir, nakapark dira. Wala pa yun siya ni Hawa. Wala pa, sir. Ang tag-iya. Wala pa dyan siya ni Hawa. Pag ingon na ako nga, tin, na ako'y concern. Mao pa'y paglakaw niya. O niya, katong tag-iya, na ikauban, pag umangkon sa niya, anak, lalaki. Niya na din ko, tin, ako'y concern. First night na ako dariti, iluluan, kauban, every night or every day na, mo ko andre, mag-anhian ba? Mo to nga, ang tanah ko nga, ti, kaila ka itong nakakar, nga, nadiha nag-una. Siya, wala ko ila to. Wala to. Isutoy siya dagan, gigukod sa itong lalaki. Nisulod, li diha, nakasibat na. Okay. Nagila ko sa kung ano, nagila ko sa tag-iya nga. Anang wala ko sa butong gibati ba kay First time po nimo. o niya, gikan pa operation jud sir. Mm. Gitawagan ni sa tag-iya yung pagumangkon nga pulis, yan mi diri. Ang una-una mo sir, basi di na mo balik. Mo rin tong kaganina sir, mga 1 week ang nilabay 1 sir. week ang Sabado mo to nilabay. nahitabo, mga 8 days ang nilabay. Siya na din ang nakasaksi gayna. So ganina. Okay. Siya na itabo ganina. Unsang oras? Murag morning manatad to sir. Dili lang Morning. morning ba to or O to. O to. 11. Ang paniud to sir. human na mo naman may gibot ni ganyan sir nga nang laba mi ba niya. Wala di lang jud pud ko sure sir if siya to pero natingala lang ko pud nganong ni park siya galit dira sa gawa sa gate. Diri jud mismo sa front sa kaning nga kwarto. Ni park siya ba tapos open iyang duha ka window niya. Window sa sakyanan tapos ni murag mga ano guro pag park niya mga pila lang ka seconds ni tan-aw siya sa bintana. Bali driver seat sir no diya diri nag-atubang na siya diri kay driver seat. Ang iyang ulo nilingi siya diri dapit sa may right side. Okay. Kay naka-open man yung window gitan-aw niya diri. Kung wala ko kabalo sir kung nag-unsa to siya pero gitan-aw lang jud niya na ako diri sir naglingkod pud kay bagol napahuway ko bago minahuman og laba tapos akong mga kauban pud naglabay og mga basura dito sa front pagsulod sa akong mga kauban nga gikan naglabay og basura pag abot jud nila dito sa tapit sa may CR katong lalaki mo ipag-abot ni tan-aw siya diri sir mo na to ni tan-aw siya tas ako pud natingala makulbaan man pud gud ko sir tong ato lang giingon pag naga ni mabot nga mga sakyanan or what kay amo dayon tan-awon ba if kinsa nagaduda dayon mi tapos ganiya kay pag abot niya kay nagduda man ko kay naka-car pud siya kanang murag auto good sir niya wala ko kabalo dili pud ko Color. gray ang iyang color sir pero dili pud ko sure if mao ba to ilang ginapasabot natingala lang jud ko siya nganong nilili siya tapos pagkahiman-himan dili pud ko sure ani sir ha naghinala ra pud ko nga maugurong ni sutoy siya kay nakakita ko nga nakakita siya nga naa ako diri na murag bali nagtinan-away gud mi kadali sir kay paglingi niya ana ni anak man pud ko kay nakadungog man ko sa iyang auto nga murag ni park ba nya murag katong naputoy lalaki sa likod sir ba nga kanang naga-inform pud sa amo nga kung unsay iingon ay unsay mga kaganapan diri or na mga panghitabo nga dili mayo kay iingon day na sa iya amot lang sir ha pero nakahinala guro to siya ganiha sir pag abot sa auto nanawag din siya sa akong kauban sa likod sir nga mauba daw tong auto ha tong nakatong gireklamo sa una ay last week ba to Last week, okay. nya ni akong kauban pud murag na shock siya kay wala siya kabalo if
kanang maubat to kay wala man to sila naka witness pud ato panghitabuan, nakaabot naman sila sa likod kay gikin sila naglabay og basura. Then nangutana siya, sir, kung unsa daw nahitabo ganiha mga senaryo mo to, sir, pagsulod gud atong lalaki ganiha, sir, dire katong nangutana sa mua kay ni dayon Kilig siya siya og lakaw, sir. Nya wala ko kabalo, nagduda na ako, natingala ko, pero katong kauban ako naglabay og basura, sige na ko panawag, sige ko, ano ali diri ba kay nagoy auto basig mauning ko ana di pud ko sure, pero nagawonder lang jud ko ngano sige intan-aw jud siya kalit nya murag siguro kung nasa tuyo manguan siya mao lang to, sir, mangutana Yan na, yan murag so tuyo na, raman siya kalit Samot good. imong duda kay pag abot na inabot lalaki nilakaw. Oh, Nilakaw nilakaw siya. diri man to ni agi sa likod ang lalaki, sir, kay Nakas. mo report lagi mi saya if naay mahitabo Anay diri. agyanan sa likod di ay. Yes, sir, kay kanang mga emergency Wala purposes. pud sa imo ang hunahuna nga kuhaon ng tanawon ang plate number. Plaka. Wala ra pud, sir, kay di man gud makita dayon ako, sir, kay ang ako ang makita lang is kaning diri gani, sir, kanilang jud siya kanaaman ng Natabunan. poste natabunan siya Okay. ba unya pagpanawag nako atong naglabay og basura sa kauban naman, sir, kay kanang mura lang kog ni ano, sir, ba murag ni wala na ko gibukaog tama na akong baba ningon ko kali ni murag ni mura na kog nang hunghung gani, sir, nga naa siya sa layo murag inana tapos murag nagawanda siya ngano sigug panawag. Describe nimo yang naong. Mura po, itumon po dyan, sir, tapos matamat yung giyon ganyan, sir, kanang ganing murag boycott dyan siya, tapos iya ganing buhok kay thick kaayo o grano, tapos mura siya na pagka kanang unsa ba murag baga dyan siya nga buhok, sir, ba, pero naka ano siya, naka kanang boycott dyan siya nga pangalalaki dyan siya nya dili ko sure sa color sa iyang shirt na murag murag nakuha naman pud gud ko ganiha, murag wala na ko nakapansin unsa dapat akong buhaton kay nagawonder lagi ko nya dili na ko nako makuan ba ni hawa ra mo jud kalit, sir, siguro nakit-an guro ko niya nganong ihanap pud ko kay naabot siya. Pero kana udto, di ba? Dili man mingaw diri udto. Na may mangagi. Yes, sir. Oo, sir, pero ang mobibo ra man pud gud diri, sir, kay na mga sakyanan kanang open ang BIR. Ganina kay Sunday. Kaniya kay Sunday wala kay. So ikaw ra gyud ang kuan, ma'am, katong nakakita nga na siya gihimo nga Yes, sir. milagro. Kita jud ko siya. Silang duha wala. Wala. Okay, so ang ilaha lang dito kay basig mauto kung naay dautan niya himuon. Mga unsa ka dugay pila ka seconds ka niya gihimo to, ma'am? Dugay-dugay, sir, kay na-shock pa manggod ko. Dito, sir, pag ano din ako, pagawas din ako. Ano yung atong- Hindi ko kalimot. Okay, ani akong buhaton na to, no, isip official diri sa atong sa barangay zone to. I-blatter na to ni sa pulis. Ha? Kung bananta mo, i-blatter na to ni dito kay para maimbestigahan pud nila, masubay nila CCTV kung unsang orasa to. Unsang orasa tong imuha, iyaha o imuha asa ni Agi para makuha ang plaka sa ano. Kay ang atuwa gyud ani, ang atuang purpose gyud ani nga ma-aware to siya kung mahimo mas nindot madakpan to siya. Kay liman mo na gibalik-balikan mo din eh. Tuma, ako, sir, grabe, sir, na-shock ko, sir. Baguma, nakurog-kurog ko, kabalo. Dili ta gusto ba nga kanang maabot ang magmahayr ganita nga wa na to gihimo ag aksyon. Oh, nga mo ana ra ta sus na ni anhi naman to wa magitay gihimo. Ugma naman may klase no. Unsa kang oras mo ugma? Precise po kung ano. I-blatter lang na to, at least na ay blatter. Kaysa wa gyud tay himuon i-blatter yun nato na sa pulis. Kung bakan direct, Ang labi na katulo na gyud day na nahitabo. Ano mga Kung pwede magkuan mo kanang bakante mong tulo nga parehas mo unsa pa ni udto unsa man. dili po manggod ko sure. Ang ako alang schedule ugma, sir, kay online class mo po doon ko ugma mga alas 8 ay mga 9 to 10 tapos 11 to 12 then murag hapon ata na. Sige lang Free kamo ko lang hapon. magsabot kung unsay kuan ninyo nya palihog kog text. Sige unsa may inyong ano katong mensahe ninyo atong tawana. Ikaw na.
Mensahin ako niya sir nga, di na to niya buhaton. Ngano maginada man siya kung dato siya naman siya car, nga pwede man manguan siya babae. Ngano diri pa jud sa amua nga mga estudyante in taon ni sir na naning kamot in taon na makahumag eskwela na inanaon na makailap. Bito. Ano man, ano jud ko sir ba kay Sige lang. nag-board gani ko kay para anong dula sa eskwelahan niya. Inaana pa jud naitabo. Lain kayo sir. Pila may edad ni mo ron? 22 sir. Saan kang year? First year, nakaundang man kong 3 years sir. Muging mo padayon ko sa eskwela sir niya na inaana na hinuon. Ang Yan, experience. Nananuoy ka ng makahadlok Yes, sa sir, imo trauma ko yun, pagpuyo, sir. no? Yes, sir. Ma-distract ka sa imo pagtuon. Hindi ka katulog, Hindi sir. ka Kay katulog. feeling ni mo, murag Hadlok naagi mo. hapon siya. O yun, tinuod yun na. So, ikaw, ma'am, sa imong insight siya, ma'am. Ako lang kay tana din na ni atron kay grabe hatag niya nga trauma sa mo sir eh. Nya. Tana sir nga mahibal-an ba kinsa magid siya kay para dili na siya makabuhat og ingani sa uban ba. Kay para sa niya ako makauban kami. Ultimo gani pag adto CR hadlok nami. Mo to nga tana Sige, sir nag-abri na ana diha, no? nag-atong na ba niya mo to sir tana matabangan mi nga ma-optionan ni sir. Okay, ikaw day. Ang ako po sir kay same pod na undangon na niya para wala po ilain na ihapang mainana good sir tapos niya lisod biya karon kay di tak basa-basa makasalig og tawo para inana kalit lag abot niya ulo ta kabalo kung kinsa niya basta wala gay ta kabalo ang uban damay pa noon imbis dili ana good niya dili ta gusto pud ba nga ay katupod ta siya oy maguna-una siya ba nga kung buhaton man galing to niya dili pud sa mua niya kung pwede jud pud undangan niya kay makakuan magud siya sir makahatag jud trauma sa mga tao. Pero kamo dili mo taga dinhi, no? Nag-board ra mo. Yes sir. Asa man ninyo? Kuan lang lungsod ay ano ng barangay. Davao Occidental sir. Occidental ka, ikaw. Bayugan City sir. Bayugan, ikaw. Aguloy. Hagunoy.